Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Kunin imposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niya boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapit sa 5 na. Nining buwan karon mga higala sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Tuig 2026 na gyud ta mga kaigalaan. Kapaspas gyud mga higala sa pagdagan sa panahon, no? O sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa ato masgutanan karong buntaga mga kaigsunan, usa ka mamustahay og luto sa lalawigan sa Sugbo ang swerte nga ni sugat sa bag-ong tuig. Kini human siya ang nagbinugto nga winner sa jackpot prize nga 288 million pesos alang sa 655 Grand Lotto niadtong adlawng Sabado, Enero 3 ning tuiga. Straight to the point. Ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan pero di lang nato may galauting kayon ang pangalan gid ani. Og giunsab mahigala ang identity ani mga sukit tig paminaw gumikan kay naay mga security measures nga ipatuman sad mahigala inaning mga makadaog aning luto nga dinagko. No, kay lisod sa kaayo mga kaigsunan kung atong i-mention ang ngan mo nang gituyo gyud na nga ang ngan taguon ang lugar mga higala dili isulti kay delikado pud unyag tulison simbako lamang. No, kini ani kay daghamay mag-interest mga suking tig paminaw. Straight to the Muna mo point. follow lang sa ta sa DYHP RMN Cebu o sa IFM sa mga protocol, no, nining ani nga mga sitwasyon mo na nga di lang sa dato may gala i-mention kining pangan ini mga suking tig paminaw. Straight to the Mayo point. lang ugukuron siya sa mga mangutangay kasamang kay daghay gusto mahibaw kay mangutang ha. Ang uban mangita og balato. Nadadara pero kanang uban nga gusto mahibaw kay gusto manulis. Diha nang laay mga suking tig paminaw. Mao na nga isip protocol mga suking tig paminaw sa PCSO indiken. Protocol mahigalas part of security mo na nga dili nganlan, dili i-identify, dili mahigala isulti ang identity ining maong mananaog. Straight to the Importante point. lang nga atong ma-broadcast nga taga Sugbo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na mga tinun-an sa pampubliko nga mga tunghaan lukop nasod mubalik na sa ilang klase karong adlaw. Straight to the Enero point. 5 human sa tulo ka semana nga bakasyon. Ang DepEd deklaro ni ini human ni gawas ang fake news kagahapon nga gi-extend ang bakasyon sa mga kabataan hangtod sa sunod semana. Wala gi pangganahan ng bakasyon, may di na ganahan mo balik. Kadali pagtagad lubuntaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin gitinguha karon sa lokal nga kagamhanan sa Sugbo nga silad-an ang Cebu South Bus Terminal sa Sinulog Grand Parade karong Enero 18 og temporaryo nga ibalhin sa mong adlaw ngadto na sa South Road Properties kun SRP. Straight to the point. Ngalig tan-aw mahigala katong mga leksyon sa milabay mga higala nga tuig nga sinulog. Perting pagkahuuta mga sugitig paminaw basin og makuhaan tong mga lessons, no? Ang ato mga higala didto ta punita mga kahigalan sa tabuan tong atong na mga higalay kuan na to. Sus porbida grabihang katao gyud, no? So inaoton ta nga makahatag og leksyon sad og makontrolar mahigala ang natad sad sa trapiko mga suking tigpaminaw. Straight to the Sa point. pikas bahin Basilica Minoro del Santo Niño subling ni pahinumdom sa mga deboto ni Senyor Santo Niño nga hugtanong ipatuman ang dress code policy alang sa gusto mosulod sa Basilica compound. Straight to the point. Ato sa nangisgutan mahigala kining dress code policy. Sa laing bahin, Konsyal Pastor John Alcover ni Saway ni Mayor Nestor Archival nga matod pa dunay selective justice alang sa sitwasyon sa mga gagmay mga vendor sa Plaza Sugbo nga gidin-an sa pagpaninda. Samtang dunay dagko nga mga establishmento nga nakalingkawas sa mga demolisyon.
Straight to the point. Ato sa ning tagaag pagtagad mga kaigalan, pero hinaot po ta nga maaksyonan ni mahigala ni Mayor Nestor Archibal. Mihatag naman to sa mahigalag statement labot atong usa ka vendor nga giilugan og tubig mahigala sa mga sakop sa probe. Ato sa nangatagag pagtagad sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan 2026 national budget nga bill mahigala gikatakdang pirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa Jr. Straight to the O point. sa laing bahin kapin sa 2,500 ka mga pulis na dismiss o nasuspenso sa serbisyo tungod sa lain-lain nga mga kasong administratiba sa niaging tuig. Straight to the point. O sa pikas nga bahin pa gyud atong hatagag pagtagad kay duha ka mga kaso mga higala na suko sa Congressman Ridon ngadto ni Congressman Libiste. Una mahigala labot ining Cabral files kay tuan na apil mahigala nga ni Ridon. Ikaduha mahigala ang pasangil ni Congressman na Libiste nga dunay tag 2 million pesos nga Christmas bonus ang mga congressmen. Straight to the point. Kaingon sa tamigalang sana all. Samtang ang mga tao giingnan lang mahigala nga atol sa Pasko mapaigo ra na ninyo ang 500 pesos nga Noche Buena. Giamaman ang mga tao nga maigo lang 500 pesos nga Noche Buena, ang mga congressmen tag 2 milyones pesos ang bonus. Matod pang ridon imuuwi na dili kuno na bonus. O insistir po si Libiste may gala nga bonus, ha? Papasakag kaso kuno siya sa Ethics Committee. Ayay, delikadong musunod si Libiste mahigala ni Barsaga nga masuspinso na sad mga sukid dig paminaw kay una pa mang masuspinso ang musultis tinuod. Kunta mahigalas mga kawatan mo naman naka-problema dako ron. Una pang masilutan ang musulti kunta sa mga nangawat. Ato lang ni agi kataw-katawa mahigala tagantanig pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa laing point. bahin Cristina Garcia Flasco. Shout out ni Muday. Ang ato mahigalang sekretary sa Department of Tourism. Naon sa bang kalakiha mga sukid tig paminaw bida. Ni palusot mahigalas Flasco kay naon sa bang hitabo nga ni ay usa ka photographer nga gipa-shot mga higala daghan kay mga shots. Gikan mahigala sa muranig kanta mahigalang mula Apare hanggang Hulo. Ang pag-shots mahigala sa mga tourist destinations. Paghiman-himan wa man gamita mga kaigalaan ang iya mga shots indekin. Ang gigamit ang naong man ni Flasco. Mo'y naa sa cover sa usa ka magazine. Mo nang ni-post kini mong photographer. Uy, naunsa bang hitabo ang pila ka libo ang mga shots sa nagadaiyang mga tourist spots. Naunsa ba nga kini mang naong din Flasco maibutang? Pero nitubag mahigalang Department of Tourism nga matod pa di man kuno to mga higala to mo magazine nga gipanag-iya sa DOT. Private magazine kuno to. Pero mga tao mahigala dawa na mo patuo mga sukid tig paminaw. Murag ang mga tao maingon istoryahe. Wa may mataw gahapon. Murag inana man dapit ang reaksyon sa katawhan andekin. Kay statement mahigala sa DOT gibutangan pag ginuog-naong mahigalang Flasco. Niining mga netizen. Nagatanig pagtagad rubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin bida. Kada kong hisgutanan mahigala sa international law. Kining nahitabo mga kaigalaan nga pag-raid mahigala sa Amerika dito sa nasod sa Venezuela. Straight to the point. Din ilang gikuha mga kaigalaan dito ang presidente sa Venezuela og unya apil ang iyang asawa mga sukid tig paminaw gida sa Amerika kay ni atubang og trial karon. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mga sukid tig paminaw kay Nicolas Maduro. Hindi ken no? Nicolas Maduro og ang iyang asawa nga Cecilia Flores. Kini mga apelyiduha mahigala daghan man ni sa ato. Celia Flores, mura man ni mga kay daghan ni mga Flores sa ato Ato bitaw mong kauban sa Bumburadyo sa una, reporters Bumburadyo niya among City Hall beat reporter. Og unya mo da sa mong gabi nga programa inday Bumbu Pit Flores. Korea tandog mga sukid tig paminaw. Daghan ni mga apelyiduha kay kini magong Venezuela mga sukid tig paminaw. Mga nasod ni sa Latin America. Nya na influence sa mga higala mga na-under ni kaniadto sa Spain mo na kabantay ka kanang Venezuela ang sinultian na Espanya. Spaniard sa sila mga higala mga sinultian mga Espanyol no ang mga sinultian.
Kabantay ka kanang Colombia, Latin America man na, diyan sa South America, kanang Colombia, kanang Mexico, may gilan, North America na mga kagalaan, but apil na sa Latin America. Ang mga sultiyan na mga Espanyol, nekin, unya mga Katoliko, kanang naa diha. Ato ni hatagag pagtagad mga sukid di paminaw kay ang ilang presidente gidagit mga kagalaan sa kinini ang Delta Force sa Amerika maoy lead agency sa ilang operasyon ni adto milabay nga Sabado. Straight to the point. Porbida ngilngiga ato ni tagag pagtagad mga sukid di paminaw. Inani kang ngilngig ang US military ha. Na-appreciate ko sa execution sa US military, ngilngig ayo. Apan ang pagbuhat ni Trump dako pa na mahigalang questionable, nasakto ba si Trump ani o di ba? Straight to the point. Isgutana ni mahigala sa international law. Unsa may implication ani sa international law? Unsa may implication ani sa ICC? Og si Trump may pasultion, ilang gikuha mahigala kining presidente sa Venezuela, gumikan kay mag-atubang kini og kasong narco-terrorism didto sa US mga sukid ti paminaw. Straight to the point. Gumikan sa pagpalusot og drugas didto mahigala sa Amerika. Didto sa US, United States of America. Mao ni ang ila mga higala nga kaso niining magtiayon mga sukid di paminaw. Pero kung ang Venezuela may pasultion, miingon si Trump interesado sa oil reserve sa Venezuela. Straight to the point. Asa may tinuod ani mga sukid di paminaw. Unsa man ang gibuhat mahigalan Trump, kalapasan ba ni sa ila mismong konstitusyon or dili? Depende kay ang mga tao mahigalang mo suko ni Trump maingon sayop si Trump, nakalapas siya sa balaod sa Amerika. Pero ang mga dapig ni Trump ingon sakto si Trump, pareha may gala dunay mga legal basis ang pikas-upikas ng habig atong i-discuss unya nga taon-taon. Kiniguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado